Hello guys, welcome back to my vlog. So ang ato ang video karon, di ako diri sa balay sa ako ang estudyante guys. So nasurpresa jud ko nilang duha ka man nagsuon, Lisami og Melissa Kiso-Kiso. Kung adto mi sa amo ang room sa akong eskwelahan guys, kay kinira jud silang duha, dili jud sila mo sayaw, di sila mo suon inikanta na namo. So karon nasurpresa ko diri kay sa pag-ari nako sa ilahang balay, abdi kay sila nga mo action, mo kanta og mo sayaw. So tan-aw na to guys. So tana guys. May balay ko sa langit, nagasidlak-sidlak. May balay ko sa langit, nagasidlak-sidlak. Loyo sa panganod, Ginoo, hinomdomi ako. Ginoo, hinomdomi ako. Ginoo, hinomdomi ako sa imong pagbalik. Gusto kong mosakay sa eroplano. Ako manggunit, sabot-sabot lang. Asa mo tugpa dito sa Mactan. Sa lapu-lapu. Eroplano. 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 Wow, kamao na gid mo kanta na. May baki sa may sapa, malit payon sila. Walay ikog. Dakog mata. Usog nga mo kanta. Ugak. Gari. Wow, very good. Himali payon. Sige tanaw. Dito malipayon. Itantanan. Malipayon. Ikaw anak sa Diyos. Ako anak sa Diyos. Kitantanan. Managsuon. Sayaw. Gutay. Okay. Hawak iki. Kamot ikaway. Tuyok gamay. Wow, very good. Kamao na gid mo no?